Buhate! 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 So, sige, katawan mo kanila, pero sige. Sige, katawa ba? Mga kaon, tara atong buhate! Buhate, lilipin ko na. Putahe, putahe na. Putahe. Sige, sige. Mga kaon! Mga kaon, tara atong buhat! Ah, boto na pong lubot mga kaon. Ato sa na tornado mga kaon. Grabe, wa na kita ang baboy. Ana kita sili. Karamit na ikaw, no? Grabe ka ang tubig. For today's video, Magtiwas tagpanres tag payag. kay ni Pauli ang trabahante kay wa sweldo eh. Di rami. Tama na gud sa uyab nimo kon gibiyaan ka. Ah, wala na ilabot. Wala na ilabot. Gibalik na pod. Kasakit ang heart atoy. Sige na, magsugod kog panday nya. Lutoy ko sudan to. Kahelpiran ko niya kumigo. Oh. Hoy, ako ako nyo proton. Ikay dugdug luto, ko luto. Okay, ako na luto. Bantay bito ha. Muna, oh, muna diha karon din. Ay, pobre. Ika ako dugdug, ina ako luto. Dali bang tanan ato sang sugdan. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga kaon, magsugod na tagatog. Size, size, size. Oh, grabe yung tigpan. Size kasi. Size. Sin dayon, tunol. Sin ba? Wa kay lag sin? Asa kanina, agi gani. Ato nas negros eh, age. Ay ha, sakit kay samad ana. Sakit kay samad ana, mura pa kagibiyaan ani. Samad ang imong puso. Nay, trabahante di ka mo masweldo-sweldo, way sweldo ay. Biyaan na ta sa trabahante na to. Apa sige uyo tanawa nito ang kanto. Tanawa ba kay panday diya, makagan mo kasi mong helper oy. Nagmahiwi rin na, kataba na pong helper. Nagod. Yaw yaw darom. Ikaw gani nasa ubos tanawa gani og straight ba na? Saan mo taon oy? Usa pa ka nakabuk. Sa mo tatong dako. May pag mga naog mo, may pag mga naog mo dito. Wala lang sa may langsang pa si mataw kaskas ang kalangsang jay. Plus si Burit siya ay lansang. Asino nakalumping? Ah, di malumping gidukduk na. Asa mo kita Amerikano dukduk lansang be? Asa mo pangita ko na mo. Grabe Amerikano dako kay mata oy. Kana insik mo na, di Amerikano. Kana kana may saktong insik. Ala, ala wala. Ala na unsa na mataw na ay. Dako nakaw wala ta mo wala magidi na pusin. Dukog lang uni mo ron awa. Subli po na panag sa imong utok oy. Grabe. Ako'y maglagot ani ron napa ba ni helper oy naugan ko naglargo. Eh, ato ni tabangan pero sudan kaya ha. Buwan yung ginamos. Oh. Kaya na sudan. Tuwa ba? Magtuwa kay pinakbet. Yes, pinakbet. Magulay ta kay para ma-healthy atong face. Ay, at utok matutan ko gamay. Yes, kana. Dukdukon ng unyo ron. Oh, sana. Samok. Dungan na maglayat aron lahos kaabot. Patol ko ba? Sin! Wa kay ka may kwan. Oh, ikaw ay mason. Oh, ikay mason, ikay helper oh. Imo na tara, kay mo tara sildo, di ba may ngayo. Ano? Wa na naigo na mo eh. Magan, wala finish na mong building. Magaw na natong puhate. Ate, hindi mo Ano ba? Putahe. Dai ba tayo sige tayo. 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 Ay, mo na, eskwela pa. Wa mo na kay eskwela dikir. Magaw na natong puhate. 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 So, sige, katawan mo kanila, pero sige. Sige tawa ba? Mga kaon, tara atong puhate. Puhate, lilipin ko na. Putahe, putahe na. Putahe. Sige, sige. Mga kaon! Mga gaon, naratong puhat. Putahe. Putahe. Balik, balik, balik. Putahe. Putahe, putahe. Putahe. Mga gaon, naratong putahe. Putahe, sige. Putahe, putahe. Putahe. Sige, 1, 2, 3. Mga gaon, naratong putahe. Putahe dai. Po, po, dai po. Mga gaon, naratong putahe. Good job. Para sa itong mga trabahante na mga baluklok. Mga dakong tao, mga mabuot. Daratong sili. At ang vitamin. Balik kina, dara to putahe. Daratong... Mana mo to? Mga gaon, magsukot at loto sa atong putahe. Mga gaon, mag-cooking show na ko. Mantika. Sunod, Dominic, ang lamas, ilunod. Ang lamas, diara. Ato sa ni, tornado mga gaon. Sunod, Dominic, ang karne, ilunod. Ang karne, diara. Atong itornado mga gaon. Sunod, Dominic, ilunod ang vitamins. Ang vitamins, diara. Ah, boto na pong lubot mga gaon. Ato sa ni, tornado mga gaon. Grabe, wala kita ang baboy. Wala kita sili. Sunod, Dominic, ang gulay, ilunod. Ang gulay, diara. Ato sa ni, tornado mga gaon. Sunod, Dominic, ang dahon sa pagatpat, ilunod. Ang dahon sa guloy, diara. Ato ni tornado mga gaon. Sunod, Dominic, ang asite, ilunod. Ang inabuha sa motor, diara. Ato sa ni tornado mga gaon. Sunod, Dominic, ang pratimpla, ilunod. Kompleto, Ricardo. Ato sa ni tornado mga gaon. Mga gaon, okay na mga gaon. Ato na patilawan ka, Dominic. Dominic, tilawin, 24 oras, pasok! Mga gaon, okay na ni. Sampi na, wow. Mga gaon, bubud na. Wala, pagkanamit yun libre. Pagkanamit yun yung ulam ah. Muna lami, lami nga kaon mga gaon. Mga gaon, eating na. Nabay bating nga kaon semua. Mas lami pa ko. Lo, grabe siya. Tang lami ah. Angat. Ha? Hindi. Tangga nagpuwa-puwa gamay. Lah, bagong ko. Katol man agaon, katol. Grabe. Pagkanamit na ikaw, no? Grabe ka ang tubig. Ice cream yummy. Pataas ilong, okra. Ito? Pataas ilong. Lambam na ka. Pagkabata ba, blocking ang siyang mama. Pagkanamit gid agaon. Yan. Lamiyas vitamin sa kaon ay. Mabungkag sa lubot, paibot sa bayabas. Resulta, ngislo. Grabe mga gaon, makapawas buot. Iniha lang ingnon kong mama, wanam kay buot dong ay. Susili siguro ni. Saan mo siya magkag... Oy, init kayong kanon ba? Paduka ning kauna. Sunod-sunod sa taxi ko na kung tapan oy. Mga agaw, linig na! Wow! Shout out! Og shout out ko ni Dinika Abella, Jacob Dumo, Bisaya ni Bay Vlog, Sarle de Asis Anyusa, Dendorama, Sanaol from sa Sabosido Family from Tandag City. Shout out mo gaon. Og shoutout lang ko ni Ira Jane Sanchez, Nomer Bone, Nora Bone, Nonito Bone from Silang Cavite, og ni Marlon Martos Sidorifa, Mark Joseph Resindal Marinas, og ni Kati Yanga. Shoutout mo dagaon. Og shout out ko da kang Kendra Satoro. Sana umuwi ka dito kasi kaon tayo sili. Shoutout ni Aljon Mahilom from Negros Occidental og ni Mark Joseph Resindal Marinas og ni Arnel Perez. Shout out. Shout out ko sa Caberiana family. Shout out Pag Ilion Janray, Argel Mier. Shout out! Truny Auza, Micros Razaga og sa iyang asawa nga si Ines Pancito Orel Razaga. Duname Enriquez Seriolo, MGS Lo, Robstila Opinya Munton, Almax Makabudbud, Katiyanga. Shout out ko na siyang friend nga si Litlit Maputol og si Jupi Makyon Galita o ang Mary Kalawod. Shout out! Sawa pa may sa kumit lang mo utlo. Wow! Sana all! Nice!